PAGASA may pahimangno sa mga posibleng masinati nga kalit-kalit nga pagkuro sa hangin o kusog nga uwan dala sa mga thunderstorm. Madag-umon ug wanon ang simana hangtud sa Pasko matud sa PAGASA. Ano ang report? Sa video nga kuha ni Lapu-Lapu City Assistant Engineer Maribeth Soronio, makita kining manimbahay sa Santo Niño de Mactan Parish Church sa Lapu-Lapu City nga nanagpayong sulod sa simbahan. Matod ni Engineer Soronio, alas 6 kagabii, samtang nagpaabot sila sa misa, nasinati nila ang kalit nga unos. Tungod sa kakusog sa hangin nga may dalang uwan, napugos ang mga tao paggamit sa ilang mga payong aron di mabasa. Hinuon inanay raw usab nga mihinay ang hangin ug ang uwan pagsugod na sa misa. Samtang sa video nga kuha usab ni Han sa City of Naga Park kagabii, dayag ang nasinating kusog nga hangin. Pipila sa mga stalls ug tent ang nangatumba ug nangatangtang ang trapal. Matod ni Jomer Eclarino, weather specialist sa PAGASA Visayas, nga moabot sa 37 knots o 68 kilometers per hour ang gikusgon sa hangin kagabii. Mas kusog pa sa hangin sa signal number 1 nga anaa lang sa 61 kilometers per hour. Ang Hinungaw sa low pressure area nga anaa sa habagatang bahin sa gawa sa Philippine Area of Responsibility ang nakaapekto sa Mindanao ug Kabisayan. Kagahapon, sunod-sunod nga mga advisory ang giluwatan sa PAGASA Visayas, ilabi na habig sa Central Cebu nga nakasinati og severe thunderstorm. One of the hazards kana is gitawag nato na gusty winds o strong winds. So samot na if severe thunderstorm, mas kusog na hangin atong o gastinis na atong ma-record. Hinuon matod sa PAGASA, ubos ang kahigayunan nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility ang maong low pressure area ug mamahimong bagyo. Apan sa gihapon, uwanon ang tibok semana hangtud sa Pasko. Generally, mostly cloudy to cloudy ta until this Christmas. Magbantay lang ta natay mga gitawag na mga rain showers and thunderstorms. So tulad ka hapon natong nasinati. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.